Grabe kahabog sa nimbalay sa mga anak ko eh. Tutid kayo. Ay, magpagwapa siya kung maayo, ani. Basin pa day mo agi si Bogart. May nang gwapa kay ko sa iyong pag-agi. Yan na siya kong pansin nun. Wow! Pakasla na siya ko ani ni Bogart. Uy, Nagring! Nagring! Wa may tao ni. Saba, bro. Isa mo na! Saba! Uy, nga nagpagwapa pa ko. Isa mo, tawhan na ba? Wow! Wow! Uy, kay ka pa ay. Sinagring bitaw ni. Wala ka kailan ako? Nausa mo taon ka nak. Uy nga. Nausa mo day ko. Nausa mo taon na naong ni mo taon. Uy! Woo! Hapit yung ko mamatay sa imong naong na kay. Sa masag ka pang. Ano nga man ka nanawag na ko? Wa man ka nagpahibaw nga muuli day ka. Masugat unta ti ka. Wa lang itiga pahibaw anak kay gusto na ko masurpresa ti ka. Surprise day ko. Unya na ta magtabi nak kay gigutom na ko eh. Gutom pa ka na imo posisyon pang. Mura busog man na pirme. Hala lingkod. Usaw sa taon ka nak. Ah! Kaon na diha. Unsa naman ka nak? Masuko kag mukaon ko. Mura man kagkaroon pa sa kuapang oy. Sus. Mao pa yun eh kamuti. Kadaghan ang problema ra ba taon ng kamuti pag ihatag sa kuha. Muangal pa ka pang. Pilan man ang tao kabuhan wa ka nagpadana ko. Agwanta magani ko nagkinananay ng kamuti ikaw pa ka ha. Kapay pakanon, ikapay maglikramo. Saon taon na ko eh. Sige na lang uy. Gutom na kayo. Oh, ay ko ing na, manugo po ka na kurog tubig. Naigripo dito pangay. Ipatungod na ang imong bakba dito. Kaya ako mag-ilis po oy. Maagi pa lang si Bogart, ko'y ilis. Sa akong anak ka eh. Tapulan na, di masubo. Ako dyan putlan akong tanong, ipagapahan ko ni. Sama kagwapa na ako. Hoy, Lagring! Ah! Kabayo! Uy! Soy kabayo ba oy? Ay, mo kabayo! Diyan ko ni mo Bogart! Taysa ba? Kabayo ba oy? Kabayong utong dako. Kagwapo dyan ni mo Bogart. Taysa, Lagring. Taysa. Sama lagi Bogart. Nako tuyo ni mo, maong ni Arico. Unsa man? Di, kusog kabayo utong dako. Makita anta sa itong silingan nun. Unsa man ka oy? Ganun, masag ko. Di. Nako'y tuyo ni mo lagi. Sa lagi. Ya, manglingkod do sa ta. Ah, sige. Ah, Manglingkod tanya. lingkod sa ta. Lingkuran, tika. Sa. Ay, sige, dali. Lingkod sa. Dali. Basta din manglingkod sa ta. Oo, sige. Lingkod sa dito. Lingkod. Importante kini kung tuyo ni mo. Unsa man dahil dyan na imong tuyo, Bogart? O lagi to. Mabitaw ni Arico kay kung tuyo gud mo. Grabe kay importante. Unsa man na? Kuan man gud Lagring kanang nanghuam lagi ko kwarta ni Bay Pidot. Nya, hindi nanguhang ka kwarta ni Pidot. So, di problema, ano? Imo man pangano kong gigamit. Ha? Imong pangano kong gigamit nya. Di man gud to magpahuwam sa kuha mo nang imong pangano kong gigamit. Ay, sus ka na, Rade. Way problema, oy. Pila man po di mong gihuwam. 200. Oh, kagamay ra ba di, ana, oy? 200,000? Nasa man po ka, Bogart, ay, kadako ba sa ana? O lagi niya nahinay ka naman. Tabangin na lang ko Lagring. Oh, Ring, uy. ikaw bang? Okay ra, oy. Kung maari si Bay Pidot, na lang nga. Tinuod do ako ang gistorya sa iya ha. Ay, adyo na problema, Bogart. Kung gani. Problema, Bogart. Salamat. Oo. Ikagwapo naman dyan ni mga Bogart. Masama lang ito ha. Oo, lagi. Ako lagi. Oh, ako to. Unya, atuon sa nako si Bay Pidot, kaya dako ba itong kwarta. Nya, wala di ko goodbye kiss. Unya na lang, ako na lang ng tingbon ha. Ay, basta maglaong ko Oh, ha. tingbon to na. Kagwapo dyan ni mga Bogart eh. Kagwapo naman dyan, Bogart. Tangin naman ginagawa mo. Tay! Lagring ako kaya ko tawagan. Tay! Samang ka na ko eh. Yawan mo lang sa tanim mo, naunsa man ka. Nagkuba na lang niya akong cellphone, mapay. Mahal kayo ni.
Sao na lang ni Ron. Ano man ka, oy? Mga Gangos ganitay. man ka. Mga sige, binuangan giga tay. Sige, binuangan. Tarong ra. Mga na dyan tay. Binuangan gigang lagring tay. Sa ba'y gibinuangang lagring? Uy, noon sa ka ba? Saan naman po na imong balita, ng imong kasagap ba? Ano ka, oy? Tatay eh. Hindi magimutuo nga. Binuangan eh. Binuangan ligang lagring tay. Kita kas doon ako kamata oh. Laki, bunguton. Lumaos na nagbungot. Unsa ba'y gibinuangan kong lagring? Unsa man imong gihong bunguton. Kita sa mata. Unsa naman sana imong istorya, oy? Wa kay lantik. Tatay eh. Dali na. Lingkod na ko diri ay. Unsa man ka, oy? Kainit ang panahon na. Sabi naghangos sa mga kataongan bataa ka. Sabay, unsa man istorya mo gibinuangan kong lagring ba? Ha? Tay, dito ko ganiha tay. Pagtanaan ako silang balay, naibunguton nga laki. Nya? Makapitan akong gaingon sa imo nga gibinuangan ka kay nanaylaing laki si Lagring. Unsa? Dili na mahimo na. Dako na kag gastuan ng lagring. Di ko mosugot nga may laki pang makaangkon ka na. Kung naay tinuod nga laki si lagring, pues, kuha ang pinuti. Patay ko na! Tay, unsa ka yung koy? Ayaw ko! Lingkod sila! Patay ko! Lingkod sa oy! Unsa?